Guys, nako ipakita ninyo guys. Na isda guys na kikilo. Na isda day guys no, nabisag kuwaan nagtinai guys. Maglangoy-langoy yapon. Morning isda guys, nabisag kuwaan nagtinai. Buhay yapon. Tanaway ganin ninyo guys oh. Kuwaan na ni mama og tinai. May kutsilyo. Guys, nara guys o kuwaan na ni mama og tinai. Kilo. Labay ni kayo. Larabay kayo ni guys. May kuha sa pagkahoy. Magkuha sa si mama magkahoy kaya adlokan na na si mama guys. Kaya makatunok rabaya na guys. Matunok ka. Sakit kayo na guys. Sakit mo abot og ilok guys. O tanan ninyo guys kuha nagkinain ni mama. Lumot ang gikaon anak guys, lumot. Na green. Para galing na sa batuhan o nadarba sa kahoy. Busog ra yung isda. Yang konti na eh. Namihod na guys, namihod na guys. Tanai guys. Tingala ko bang ibis kay gihugasan na ko ni siya sa una sa pag magkuha na ko kinain. Higasan ako suba, wa na nakabuhi naglangoy-langoy, grabe na ko. Gani guys, tama yun si mama guys. Gay. Ano ni siya? Morning lumot guys, oh. Lumot. Lumot ang kinaanan ni. Lumot. Napabihid guys. Isa pa. Guys, oh. Wala na tinain. May tinai. Bihod lang nabilin. Lamir rin ng bihod. Ako yung kuhaan dito pinain dito. Nahadlok man ko. Grabe na. Guys, oh. Bako kay bihod ka na? Yes, oh, bihod guys. Bihod. Bihod. Tanan ninyo guys. Langoy dyan na siya guys. Agay, langoy dyan. Tanawa oh. Buhi. Yapon guys. Langoy gyapon siya oh. Langoy yapon siya. Kasalanan ko ba nang magmahal tulad? Abo pa tinain. Agay! Wala na tinaw. Buhi gyapon. Abo pa dito suba ni oh. Basta kay kabuang kag dakot ba murag napay tinai. Na. Oh, may tinain oh. Nay tinain lang. Langoy gyapon na siya. Grabe ni taas ang kinabuhi ng isla. Sa klase sa isla. Wala nang laman loob. Pero buhay pa rin. Buhay pa rin. Buhay pa rin, guys. Buhay pa rin, guys. Kahit wala nang Matagal siyang mamatay. matagal siyang mamatay.
hanggang maghapon guys, hindi hapon ito mamamatay. Sana matagalog. Sabi ba, ibuhi ang suba, galing kayo, basta hindi madakpan nato, bakit puting abti ka pa. Hindi na eh. Diba? Bani po na bani isda ah. Yapon siya boy, yapon siya. Yapon. Yapon siya. Uy, yapon siya guys. Panit na eh. Ayaw rin kay na makaihi gyud ka na og kuan. Makatunok ka buhi pagud baya na, lugay pa na mamatay. Anong klase na isda ito guys? Mataas ito ng pamumuhay. Hindi dayo, Tagalog pag hindi ka kabalo. Magtagalog di kabalo. Ibutang rin kay ganang po kung magtanaw nga bisagot na tinai. Akin yan. Og ipalita.